Maling sa kantinan niya. Tapos sa nukchi nga. Mandi sakpa na wagsi nilong na. Tapos sa nukchi ay nga magkalangan nilo walgamuk tusi kaya na. Magkaba walgamuk wajok. Tapos watay na minjok. Syata ko garangan ng kawarok mingan. Di ba tao din naman jok. Tao watay na mingan di ba. Tapos naman dyan nilo. Bago siya. Ini naman wagsi nga rumo. Minja 탐니 가루 바지 양아 tao sing jolo sari ba jok tusina manja ni kawan gen magkalangan niyo repom pleng jok tusina sekarang ni kawan gen sines tak semai ganggu banga ganggu kaya belum kasih banyak ya kan juga mencilam mo babay mo